Historical win kung tawgon ang pagkapili sa mayor sa Dolores, Eastern Samar ug kung ngano sa Ranato pinaagi ni ining report. Siya si Rodrigo Rivera manidahay ugutanon sa merkado sa Dolores, Eastern Samar. Si Rivera midaog pagkamayor sa Dolores human milabaw og 500 votes ang iyang nakuha bato kang Dr. Zaldi Carpeso igsuon sa incumbent mayor sa lungsod. Nailhan siya sa kadaghanan sa pangan nga Undoy, nakahuman og second year high school ug nahimong barangay kapitan ni adtong 2015. Si Rivera kinsa nahimo ng supporter sa mga dagkong politiko sa lungsod. May desider sa pagdagan sa May 2022 elections. Kauban niya sa pagpangampanya ang iyang pamilya. Walay sakyanan ug usahay, makig-angkas lang aron malibot ang 48 ka barangay ug mahimamat ang kapin sa 30,000 ka mga botante. Aduna usay matud pa, higayon nga makikaon lang si Rivera samtang mangampanya. Si Rivera giproklamar na sa COMELEC nga mananaog pagkamayor sa Dolores. Ang iyang programa, matabangan ang mga kabus ug matud pa bukas ang munisipyo sa tanang tao. Kauban si Clans Gabuten, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.